Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, time na para mag-harvest kita ng peanut na amogi tanom. Itanom ni siya namo ng July 7. Then, karon September 9. Bali, 3 months and 2 days siya. Supposed to be next week. Plano na ako harveston. Pero si Papa gusto naman niya ipa-harvest. So, let's see kung unsay resulta. Actually, wala ni namo siya gina-regular. Wala ni siya namo gina-maintain. After namo gitanom, gipasagdan lang namo. Naman, grabe siya kasagbuton ni. Tapos, wala pod ni kuan. Sa pagali na tawag kanang vitamins para sa wala day abono hinamo. Abono di ay testingan na mo. Pero kulba kayo, grabe ka sagbot. Mura ng sagbot siya tanan, oh. Ayan, si mama nagsugod na rin. So, tara guys. Ayan na siya guys. Daghani sagbot kaysa bunga naman ni. Naman, wakadayo ako naka-video. Kay daghani sagbot. Mas daghan pa ang sagbot kaysa tanom naman ni. Tapos ang uban kuan bata pa, dili pa di ay siya guwang. Grabe ka init. Daghan ng sagbot guys. Grabe ka daghan ng sagbot. Amo lagi ang queen. Gamay pa naman ni ako na kuan kay mas daghan pa ang sagbot kaysa kanang unod naman ni tigom. Gamay pa kaayo. Ang uban bata pa kadayaw. Gagmay pa. Tapos ang sagbot, tingnan mo. Daghani kadayaw, tanawa. Daghani kadayaw sagbot. Grabing sagbot. Grabing sagbot. Na, bata pa. Siya guys, akong nabunot naman ni kaya pa siya amo natigom, gamay pa kaayo. Kadayaw unod. Sagbot ang gadamo. Sagbot ang daghan, kana siya. Sagbot ang damo. Napadiri punuan sa mani ato testingan og ibnot. Oh, napahala na. Nagtigunahan ini, dali ida sa manulig ini na sagbot amoy dali sa manulig. Oh, napagyapon no mani. Ay, nana siya mani. Kanawa. Oh. Ano siya guys, mani atong pangkuhaon. Grabe ako huwas, oh. Initay. Ano yung nga niyo, hindi nagunahan. Napa. Ang among nakuha, wala pa nag-isa ka kilo. Wala pa yung tanong isa kilo. Dito dati ang inanam ko, Gamay pa kadayo. Tanawa o, magagmay mga batai pa o. Bago pa siya may tubo, pero ibnot na. May excited man lagi mag-harvest. Pero, sorry gayod, kay dili kami professional. Gitry lang namin ni siya, kay sayang man po ang yuta. So, amang gitry. Ha? Yadi ko Yadi gani, gikuha ko ang Napa bunga. guys. May mga hinog na. Okay man ni. Pero at least nakatilaw gihapon ni. Amora ni siyang pakuluan. Ilaga lang namo ni siya. Panguha kong bunga. May mga hinog na. Napay akong idtun dere. Awatan ang siya. Ni. Adawa ang luon. Gamay. Gamay ang Tambukin rin ah. gamay ray bunga. Gamay ra. Gamay ra bunga. Baga ang sagbot kaysa. Kuan.
Ang uban mga gagmay pa siya. Habang na si mama o si papa sa pag-harvest. Kay nag-harvest sila ng sagbot. Dagan kayo sagbot. Hindi ko mo nga Harvest nagkaraw sila sagbot. Kaya mas dagan pa ang kuan sagbot kaysa tinanom naman ni. tangkong lamang niya daot sa ito siya rin. Ang kuan daan may arang-arang ang luy ah. Ang luy ada mo yung tambok. Nasubot sa may agrilo. Krida yun. Hindi agrilo, di ko akong bunga. Mo pagaan makasugod, yapang hupaw na sa. Tanawa mo si mama o si papa. Mitabang sila pag pangiblot ng sagbot. Kay grabe kadaghanin ng sagbot.
siya napadiri ako panipang tanggalon sa iyang dahon. Kani mao nang natanggal na nako ni. Kani wala ba. Tapos si mama. Si mama. Siya na lang tig bunot. Ako na lang nalanggal diri ng mani. Mani guys. Daghanay na isang paklanggan. Napay ako tanggalunan diri. Dito si papa si ang haling. Si mama sa yung bunot. Ito ata si mama. Si mama ang nananggal ng tanom na mani. Tapos ako titanggal sa iya dahon. Kapi kaayo. Harvest guy. Amo na yung pagkatapos ang pagtanggal sa unod. Mal! Iyang kuan. Mal! Dahon. Kana siya. Oh, Mal! Oh! Mal! Tapos katong nasagbot dito, paasuhan. Yan. Salamat. Naka-harvest ay gihapon kami bisag gamay ra kay mas daghan kayo ang sagbot kaysa sa among tanom naman ni kay dili man may professional nga mag-uuma, so try lang naman ni siyang magtanom ng mani. So thanks for watching guys. See you on the next vlog. Bye.